sa pagkabiha sa mga Israelita ug laing nagulog upat ka kaliwatan gikan sa pagkabiha hangtod nga natao ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Taas-taas ang ako ang Ebanghelyo. Kunya ang gihinganlan puro mga ngalan sa mga tao nga di kay nato familiar ang ilang mga ngalan. Mayong tabang gihinganlan mga numero kay pwede pa nato marambol. Biya gihinganlan mga ngalan man sa tao nga lisod pa kayo litukon siguro o ibalik siguro sa inyo ang mag-eksakta karon sa mga ngalan na inyo ang mahinumduman. Laay kayo paminaw ng mga ngalan sa tao nga labi ng karaan na. O, no? Kung gilaay mo pagpaminaw, mas ikapoy ko sa pagbasa. Pagaw-pagaw, pero di man pwede ilakturon. Kunya, pila kamisahan, moro gini akong basahon. Pero mao kini ang kagikan, talaan sa kagikan sa ato ang Ginoo. Kung mga reunion bitaw, naman na dayon, itawag nato o family tree. So, kinsa man ang imong apuhan, kinsa may apuhan sa imong apuhan, so kana, sugiro na. No? Ako ang uyuan, magpamilya sa napitan, imuhang lulo, kating lulo, anak, ano-ano ra ko, pero di na ako masulod sa kuang ulo. Ingon sila nga katusikwan, ingon sa man to nimo. Ingon ko na ambot. Basta parehara may apelido. Parintira siguro. O, no? Nakita na ko sa amuang family tree, anak, ilang taon na ako. Nagkalaing mga apelido, kagikan, anak. Pagkaingon ko, nga basta gikan sa dapitan, halos parintira kay tanan. Kaya nung magkamamaura ang mga apelido. So, ingon anak, no? So, kung atong ng taon, kining gipadayag karon ni San Mateo ang talaan sa kagikan ni Kristo, kini nagpahinumdom kanato diya gayong ipakita nga atong Ginoo aduna gayoy kagikan katigulangan sama kanato. So mo kana ang mensahe nga sama kanato aduna siya kagikan, aduna pud siya mga giila nga mga katigulangan. Muna nga si Kristo tinuod gayon nga tao, tinuod nga tao sama kanato nga dunay kagikan. Unya kining kagikan naginganlan karon ni San Mateo sa Ebanghelyo, di uni sila mga perpekto. Gawas ni Abraham, gila siya nga amahan sa pagtuo. Si David gikan ni Abraham ngadto ni David mao na nga kining panahon na kana nga mahimayaon ang ilahang panahon. Kung si David kung atong lantawon usa siya kahari nga makasasala kay ngano man iyang gikabit ang asawa sa iyahang komander, iyang gisugo ang iyang komander pag adto sa panggubatan, iyang gipauna kay aron mamatay, aron iyahang mapangasawa ang asawa sa iyahang usa sa iyang opisyal. So si David gipili siya sa Dios na hari, pero nakasala siya, pero nagbago siya. Muna nga nakita nato karon nga ang kagikan ni Jesus di lang puro maayo nga mga tao, na usay kagikan niya yung katigulangan nga mga makasasala usab. Pero bisan pa man iana mitumaw di hapon na tao di hapon ang atuang manunubos. Kabantay mo kung usa ka ulitaw, usa ka dalaga, usa may buhaton sa usa ka ginikanan. Kinsa po nang imong uyang, unsa po na'y trabaho anak, unsa'y nauman, unsa po'y kagikan ang pamilya anak. Basig palahubong na, basig himunog na, basig sugarol na, ayaw lang anak. May katong pamilya kay buutan. So sahay, magpili ta, kinsay ipapangasawa o pangasawon sa anak, kumikan sa
kagikan, gumikan sa pamilya. Pero dili na to mahukman ang tao. Kay mismo si Kristo, ang iyang kagikan, dili perfecto. Pero nitumaw ang atuang manunubos. So ang tao, na'y kausaban. Muna nga, dili na to pilion kung unsa ang iyang kagikan, kung unsa ang iyang kay ang tao, naman kayo'y kausaban. Nabitaw sa katao na nakita niya iyang amahan, palahubog kayo, iyang sige kulataho ng iyang inahan. Nagdako siya, yung nakita nga dili maayo ang gibuhat siyang amahan, wala din siyang inom, kay arong dili makulatahan po ang iyang maasawa. So yung anak, gumikan siyang kasinatian, nga maot kayo, nakita niya nga dili maayo na sundon. So di nato mahukman ang tao, kumikan lang sa iyang kagikan, sa iyang katigulangan. Na'y mga bata nga naghambukay sila kung unsay gibuhat silang ginikanan. Mingon kini usa ka bata, ako kung mag-birthday ko, regaluhan yun ko sa akong ginikanan og nindot kaayo nga regalo. Nindot nga dulaan, nindot nga simina, sapatos, ug lamian na pagkaon. Ingon ko ning usa ka bata, ako gyud kay bisan tuod og dili ko mag-birthday, bisan dili akong birthday, tagaan gyapon ko og nindot nga regalo. Nindot lamian nga mga pagkaon. O ilahang gipangutana ang usa ka bata, ikaw unsa pay giregalo sa imong ginikanan? Ingon siya, mag-birthday ko, wala sila magregalo. Kung dili po na akong birthday, wala po sila magregalo. Pero nila kong gitagaan o maayo na ihintlo. Labaw pa sa utang, labaw pa sa pagkaon, ang irigalo nga to sa mga anak, sa usa ka ginikanan, ang inyong maayo na ihintlo. Kana ang atong pamalandungan. Pero kung naaman gayon, ang mga dili magyon perfecto ang ginikanan, pero aduna kayo'y kausaban ang tao. Palihog manindo, makampo kita sa Diyos Amahan, nga nagpadala sa iyang buktong anak, aron sa paghatag sa kalinaw sa kalibutan, sa matag pangamuyo kita moingon, hatagi kami sa kalinaw, Ginoo. Nga ang simbahan mahimong instrumento sa kalinaw ug kahiusahan sa tanang nasod ug katawan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang pagamahanan matinud-anon nga manalipod sa kalinaw gustis sa nasod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang pamilya mahimong tuburan sa kalinaw, pagtuo ug tugma ni Kristo alang sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay makasunod na sa walay katapusan kalinaw uban sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diya sa kahilo mo sa ating palang atong tagsatagsa ka mga pangamuyo. Langit mamahan, himuha kaming instrumento sa kalinaw o papuya ang Espiritu sa imong anak, si Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Sa
Diyan na sa mga pagpasalamat sa mga nagrayang grasya nga ito nadawat. Labi na sa gasa sa ginabuhig sa mayong panglawas, uban na sa mga pangamuyo, alang na sa dugang pang mga panalangin, atong gikinahanglan na daw-adlaw sa itong kinabuhi, uban usab sa mga patampo alang sa kayuhan, sa tanang mga adunay mga balatian. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang akong sakripisyo, dawaton uta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Uta sa mga sakripisyo, ikan sa mga kamo, alang sa pagkain paghimaya sa ngayon. Alang usab sa kapustanan si Bukyan Santos. Ginoo dawat kiningkat mga kasa sa among mapasalamatong kasing-kasing samtang nagsaulo kami nining pangilin sa bulahan nga Birhen Maria. Kay gikan kaniya nakakaton kami sa sekreto sa pagampo o sa pagdayon. Sa imong kaayo itugot nga sama kaniya maghalat kami kanimo usa ka balaang sakripisyo inaagi sa paghimo sa unsay makapahimot kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahal Dios na tunay makagahom sa tanan. Angay matarong gayod na magpasalamat kami kanimo kanunay usa ng dapit kay pinagi sa grasya sa Espiritu Santo. Gihinluan mo ang among mga kasing-kasing pinagi sa imong kahayag o gibalaan mo kini sa imong presensya aron mahimo kining silang mga puloy-anan sa imong himaya. Apan tungod sa iyang sinugtanon o sa misteryo sa pagkatao sa imong anak, gihimo mo ang bulahang Birhen nga imong dili kasama nga templo. Ang balay nga bulawan nga gidayan-dayanan sa matag hiyas pinagi sa Espiritu. Ang harianong palasyo nga nagasanag sa presensya sa kamaturan. Ang balaang syudad nga nagsadya sa iyang nagatugob nga grasya. Ang arka sa bagong kasabutan nga nagpahiluna sulod sa iyang kasing-kasing sa bagong balaod si Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya ang mga anghel sa langit. Nagahalat silang pagampo, pagsimba, samtang nagsadya sila sa imong presensya sa kahangturan. Ang among mga tingo, mahiusaw ban kanila, diha silang manaugong awit sa pagday. Santos, ikaw, Ginoong tuburan sa mga kasantos. Ipadalay mo Espiritu ang pagsantos yung mga kasa. Aron mahimo kinilang kanamo, malawas tubo ni Kristo, among Ginoo. Sa pagbasakit siyang kagalingon, mikuha siya upan. May pasalamat kanimo, bibikas sumihatag nini, ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawat kini ninyo matanan kana, kay kini makong lawas, mitugyan alang kanini. Sa samang paagi tapos ang panihapon. Mikuha si sa kalis, may pasalamat kanimo kausap. Mihatang niningat ko sa mga tinunan o miingon. Dawat kini o Panginoong kamo nga tanan ikaniini, kay kini mo ang kalis akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo miwala lang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhat kini ang paghandog kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalat kami kani mamahanin ning pan sa kinabuhi ukali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan matubang malagad kanimo. Himo kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. O ni Francisco mong Santo Papa, ni Severo mong obispo sa tanang mga pari o kining katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, malaong mo nga mabanhaw sila. O ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan, mga kami ngayon makaambit sa kinabuhing tunay, o ni Maria ang nahangiulay sa Dios. Uban sa San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanang ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuligan. Uban kanila amoy kaumaday kung amoy himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Ihatag na kanimo makagawang amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan, gamito ng mga pulong ito ng kanato sa atong mga hatagi kami sa kalinaw nining panahon. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala o milayo sa nang kasamo. Samtang napaabot kami malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ginoong Kristo niyo ka sa mga apostoles, ang kalinaw ay biling ko kaninya kung kalinaw ihatag ko kanini. Ayaw tanawa ang among mga sala, kung nila magsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuto na taagi kami, sa imong kalinaw kahius, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Kakilat ang pag-iigsunay.
Hindi mo Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo nga mong Dios, gibusog mo kami sa pagkaon o gilimnon, nagikan sa langit. Itugot nga sama sa bulahang Berhen Maria, magalagad kami kanimo diha sa kasanto sa kinabuhi. Magsimba kami sa imong presensya diha sa among isikatawo, ug uban kang Maria, matinud-anon kaming magmantala sa imong kahalangdon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ni sugot ta og sayo apay 6:30 kay naman kun mo'y giandam nga panihapon. Kaya wala pa'y panihapon, pwede na data magsugod og 6:30 kay pero dili na kumukaon. O niya kay ako datong ginan nga di na magandam kay magdali-dali lagi kay para sa parokya pero naman mo'y giandam kay mahadlok man mo nga maniwang ko. Kuna nga, pwede na akong sunod, maganda mo, sayo na punta, magsugod kay aron, di na ako magdali-dali, magapalihapon pa, mahurot pa inyohan inandan. Kita, salamat, umunang. Kaunta ko una niya, kaya di pa man kompleto po ang pagkaon.
So, salamat kayo sa sponsor. Ang Ginoo manaa kaninyo. Makagawad nga Dios manalangin kaninyo. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos ng Santos na Misa na kanunay ang gugma o kalinaw ni Kristo.